Yes, may hapon sa itong mga friends nga tanaw sa itong live live sa ni YouTube, Facebook pa. Facebook. Facebook. Facebook live direct sa Back GMA Homeowners Association. Makita ninyo diha ang atong Marco Polo residence o ang ato ang mga residents nga nasa ubos kana sa ibabaw Marco Polo. Si John Villarta, welcome sa atong mga kahaponon na atong oras karon as 4. So andam-andam na mo diha paglungag-lungag sa imo tagsa-tagsa ka mga panihapon na tano kay lami kay higop og mga gitawag na to og mga sabaw. So diya sa kabukiran na to no, hangin kayo nya dito sa ibabaw sa Bukid Back GMA. Please watch my YouTube channel. Please watch my YouTube channel. Oh, nag-against the light ta karon oh. Oh yes, good morning, good morning. Maayong hapon sa mga friends. I'm kalimot sa to. Please watch. Don't forget to watch my YouTube channel And subscribe. and subscribe. June, search lang. I-search lang June Villarta. Oh, mana siya. Sige na, ay kinahangin kini kusog ng bagyo karon mga pitsa kwantar ko na 29 bita. Sabado ugma Domingo. So 2022 o bas Happy malimot. Fiesta Antiquera. Happy Fiesta Antiquera nga nagpista karon sa Antiquera. Pista karon sa Antiquera agahapon diha si Johnny Sniper Coquilla ang atong konsehal diha sa Antiquera. Hi, hello. Yes. Okay, good morning, may hapon.